Nasamdan ang 41 anyos nga si alias Rodin, glass installer, human gipusil sa armado, sulod mismo sa iyang gitrabahoan sa Kalinan Poblasyon, Davao City, pasado alas 4 Huwebes sa hapon. Residente sa Lower Sirib, Kalinan ang biktima. Sa video sa CCTV, makita ang pag-abot o pagsulod sa suspect sa gitrabahoan sa biktima nga naka-helmet ug naka-poncho. Segundos lang ang milabay, nigawas dayon ang suspect. Sa laing anggulo sa CCTV, makita ang pagpusil sa suspect sa biktima na dunay gitrabaho niadtong tungura. Nakurat ang mga trabahante tungod sa sunod-sunod nga buto sa pusil. Yano rasab nga nigawas ang suspect human sa pagpamusil. Motor ang gisakyan sa responsable pagsibat. Makita sa CCTV nga nakadagan ang biktima. Nagsaka kanaog sab siya sa hagdanan ug naratol kung unsa ang iyang buhaton. Dali siyang gitabang sa iyang mga kauban sa trabaho. Nabulabog na sab ang mga tao sa lugar tungod sa nahitabo. Taod-taod miresponde ang mga pulis sa Kalinan Police Station 10 sa investigasyon. Nasayran nga upat kay gayon naigo sa iyang likod ang biktima nga daling gidala sa ospital. Stable na ang kahimtang sa biktima. Nailhan sa biktima ang suspect. Sa follow-up operation, naaresto ang 37 anyos nga responsable na si alias Arnel. Sabi niya, ilang years na naaway nila, kinimkim niya lang. Tapos parang sumabog ba? Napuno siya, so kaya nagawa niya yun. Sumala sa Kalinan Police, dumot sa right of way ang usa sa mga ginasubay nga motibo sa krimen. Na-recover sa mga pulis ang .45 nga pistula nga gigamit sa suspect, hasta ang helmet o poncho nga iyang gisuot atol sa pagpamusil, hasta ang motor nga girintahan rasab sa responsable. Kanya daw hindi naman niya masabi kung saan niya kinuha, kung saan niya kung binili niya ba o yung nagbigay sa kanya. So sabi niya, namin niya man talaga sa kanya yung baril niya. Check muna natin yan sa FPO, sa firearms, sa katipipan din, sa company ni Resido, para ma-assure talaga natin kung lisensyado o hindi. Giangkon sa suspect ang gihimong krimen. Yuta dahilan, sir. Ang motibo nga nahantog ng taas ba ang mga lalis primero. Nahantog nga nasangkot din sa binaharay, sir. Matod sa suspect, niaging bulan pa, nagsugod ang bikil nila sa biktima nga nasayran nga iyarasab nga paryente. Nag-abot na sab sila kaniadto sa barangay. Tungod silang pagbahad, sir, ang ako ang gumanggod, sir. Kung ako ang ilang mapatay, sir, nga wako'y sala nga gihimo sila, sir, sa gamay. Saksi ginang Ginoo, sir. Nagpay sila ako mapatay. Patyan magitan ako to, sir. Kadagan mo ba? Dugay nang giplanuhan sa suspect ang paghimo sa krimen. O kagahapon kalit na lang giadtuan sa suspect o gipusil ang biktima dinhi sa gitabuhaan niini nga glass and aluminum supply. Wala sumala pa nagbasol ang suspect sa pagpusil sa biktima. Kasuhan og frustrated murder ug pagsupak sa Republic Act 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act ang suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.